Oh, tuara. Arang ni. Mangita mi biabos guys kay wa mi maka-snack. Nauwa man mi hanggat mi snack. Looy laman nanduta ka ajo oh. Wow, arang nanduta ka ajo. Hapit-hapit mi kay. Ijawat na naman makita mig nindot nga view. Sure man, as in sure jud ko to ah. Oh. Biabas res. Asa? Pangita. Hilaw. Hilaw ka aja. Oh, asa ka mangita karang dinduta nga view oh. Tuas pa sa ibabaw. Lami ag jud siya. Gibilin dito ato agi. Dito rita, ato ta agi. Amo gibiling helmet sa ubos pa. Oh, muramig na ami sa Bagyo. Para ninduta. Hello guys, akong biabas. Wow, orang ninduta kaju-kaju pa sa video. Komersiko na ko. Oh, jarak ka nga lugar. Part gapon ni siya sa Kansiwang, Gindulman. Talag sir mi makasuroy ani tungos ka busy. Gikan man mi sa humaguwang. Dagat to ah. Nihapit mi diri pero arang jamo kanindot og view. Nami sa bungtod ani nakatungtong mi sa bungtod. Oh, tsara. Arang ninduta ah. Ah, kana ba bukid to ah. Oh. Arang ninduta ka adyo. Asa may kuan? Biabas. Oy, nay biabas. Murabag makakaon og gahi, di ra ba? Asa? Kane? Kane? Ay, ay. Woo! Dai kuan. Humok. Yes, daghan ming mangga. Mangga. Biabas. Una na Alzheimer's na, wakailag babas ag mangga. Papa. Dia oh. Dia pa pa sa pretana. Kuha. Kana. Inog na. Inog ka aja. Hapit. Video dia. Ini res hi, welcome to my YouTube channel. YouTube channel. Bro adi ay. Okay ako. Channel sang mangho di na. Channel ni Binbin. Oh. Teacher Sabina Casinio. Handog. Shout out si Rysel. Shout out Rysel. Ito. Rysel Pitogo. Shout out kono si Donggas dali. Oh, sige kusga. Tengog. Shout out Kong TV. Shout out Kong TV kono. TV? Oh, Kong TV.
Dali kong May sikat na na vlogger. Oh, an ka. Shout out ko ni Kong TV di ami sa Kansiwang Gindulman. Tingnan si Team Payaman. Ah? Tingnan Team Payaman. Shout out kung TV. Oh, shout out Kong TV Team Payaman. Yan. Yan. Kaya arong sikat ka diri sa Bohol. Shout out ko sa hoang igagaw nga si vlogger Flora May Boholana. Ako na igagaw ha nga sikat na si Ja. Sikat Miss Bol. Anak na sa hoang Tuyuan. hanguyuan manghod sa hong tatay. Si Tay Ariston ijang pa yan tatay. Mao na. Gagaw ko na mga kaliwat ug mga Mauna na. mga kaliwat ug mga Sabaan. sabaan sama mga butan. Isog kong unahan. Naka. Magkakaroon dyan na. Unahan lakgo ni sa sundang. Unsa pa? Mga ansa? Mga bright, di pa? Mga kuyaw, kuyag bao. Dami na rin sa bakilid, dami sa nitongtong sa kanang bungtod. Pawawa sa stress. Nangaon big bayabas. Ay wami patubugas. Re, nangaon big bayabas re. Wow. Makapulog na. Nangaon big bayabas kay wami patubugas. Makawa sa buntas. Oh, na ang pagumangkon guys, da sa cellphone nga aram mahalo na nga digital. Cellphone nga. Itil. Cellphone na mahalon. Muna sikat. Ang touchscreen. Itil naman. Real yo. Dili real me, real yo. Nasa sa Manila, nasa Manila ka eskwela, nya katawag-tawag me. Real me, real me, real deal. Shout out po ko ni Idol Rapi Tolpo. Yay! Hawon ng idol. Idol ko na hoy. Ano na ako dyan mo sa imuhang kuan. Diyan mong channel kay idol ko dyan ka na mo. Basta hindi ay madumduman rami mo. Wala may problema idolo. Silveras 12. Oh, gatang ka dyan me. Bahalag marot na mong load sa internet. Basta si Idol Rapi. Tulpo. Idol Rapi. Oh, Idol Rapi. Basta hindi ay dasmagan ni mo ni nga. Vlog. Amo vlog. Shout out Idol. Sa channel. Idol Rapi, shout out. Amo kang idol. Ntagal machambahan ang among channel kay arang gadyo kang sikata. Oh, yes. Mas hindi ay maka madas. Idol, makasabot mo nag Bisaya si Idol? Di ba? Makasabot mo na si Idol Rapi Bisaya. Amo na ang bahalag marot ang among internet load basta ikaw di umawas ang mga pananaw. Hindi na makatog og di kita. Kadugan si hamba na idol magsilos. Kaya na kuno kog naong Idol Rapi kung pasi kadugan ko na isang naong mabalis ay mong idol ang naong ang bata. Sige gining magka-idol tanan ni. Kao mo lang. Kani guys. Mo ni lugar nga mawa atong problema aranin duta ka adyo oh. Gadungo mi sa bungtod guys na Oh, habog na siya. Di ami sa pinakahabog nga bungtod, pero dili gina habog tas atbang ang habuga. Pero jara guys mawa gid imong problema na ara gid ninduta. Lami gid ni si Jag madiskubre ni sa gobyerno himuan ni dirig mga payag-payag nga parehas sa Lantay Hills na i-design po si Jag. Nindot po dito oh. Ha? Tas atbang mo'y pinakahabog dire, pero dili dami sa segundar mi siguro. Ara ninduta ka adyo oh. Oh. Ami sa bungtod. Mura ka jud mig naa sa Little Baguio. Little Baguio dire oh. Ada ka ko mig bayabas ni hapit-hapit mig pamayabas. Buwak amon to jud na bayabas na pod. Ha? Arang lami aka adyo view oh. Na. Mga unta guys. Antag. Paniod to. Paniod to. Sunod oras di na paniod to panihapon na nga bayabas. Wa man tay patog bugas, bayabas naman ta ani. Pero in fairness, arang ninduta ka adyo lugar. Mawa tong stress. February na naman. Si Idol Rapi. Ako dyan ang idol. Kanang mga ngay man kunin mo kaya grabe makatabang.
Grabe makatabang sa mga pobre, sama namong pobre. Kami, pobre ako, pobre kong maestra, pero aning kamot. Medyo ko magpasaway-saway kasi mahimot ibis kay ma-idol na, maimo para man kong imo para man kong ipatulpo para man ko na. Saon na nang naunay sa mga idol. Unta na idol, mapansin minimo diri sa Bohol. How kang idol? Mangulit namin. Ang ulit nami kay Man kon berboboy ba? hapon na. Ipakita sa atong buwak kada isa ka basket res. Tara. Unsa na dito na. Nami dalang buwak isa ka basket. Oh, wala mi. Nana may May budget. Isa ka basket nga buwak. Nana may bombaste. Ay nihatag si Manong kay Badlok magdili dilit ating gag isa ka tuig. Wala ba sintinya kada ka buok? Korog si Manong manghatag kay hadlok man sa kay manghod man. Nindot ang lugar na. Nindot kadyo ang lugar guys dari. Oo. Kaya namit bito niya. Mamugos. Nanaw guys. Ala kagamay ni guys, giputos ni kay inyong Mari mo mamatay. na. Nanaw. Di po putos mo na. Ito laging gagmay lagi nanaw. Kaya mo na awa. Oh, baktas. Mga maano do baktas kapoy, manining magbaktas ta. Okay, shout out time. Okay, thank you for watching ang Budzok TV. Okay, naihan ang channel kang Budzok TV. Ano nyo guys. And then, Ayad Zerg Vlog. Thank you for watching. And then, Dinah Narisha from Makati. Thank you ma'am for watching. Saghang kayong salamat sa inyong pag-subscribe. And then, Ina, dressmaking and crafting. Dahang kayong salamat. Ayang channel nga magsigig tahi-tahi ara makakataon mo tanawa na niya guys. And then si Jai Pals Parlor. Okay. Ingon niya sana mapasana all daw siya kay dili tanan ba na hilig ubuwak. Yes, tinuod jud na. Thank you ma'am. Okay. And then Renz Amoncio. Thank you for watching Renz. And then si Flora Rich, thank you for watching. Lolong Mendez, okay, sa Pilar, thank you for watching. Marcelina Laboniti Vlog, nana siya sa Korea. Tanawa ang channel guys, kay muramog nasa Korea, nindot ang niyang channel kay ilaag ta sa Korea. And then, the Varga channel, thank you for watching. And then, kang Adel Kalungsod. Okay, thank you for watching. And then kang Glekami Erma. Thank you ma'am for watching. And then si Elsa Baltis from Jensen. Thank you for watching sa Jensen. Yes, nakanaraba og Jensen. Sa una pa tudog ay nakaayo nindot ra pud ladyo po na gikan sa Cagayan City. And then si Rosel Lee's channel. Okay, thank you. And then Papa Dance Vlog. Thank you sa inyo ha. And then kang Sol channel OFW na dayon mo saya nga basta mga OFW nga channel o kung ganahan jud ko tan-aw kay makalaag-laag patas lain nasod maski sa ilahang channel pinagi lang channel. Montano 112 mo greet ko kog happy birthday. Taga-hinguog na siya pero 20 years nang nagpuyo sa California. Follower po na ni Flora May Buholana. Thank you kayo nga ni-subscribe ka. Okay. Kanang na ay nas California nagapuyo ni siya doon. 20 years na daw siya. At least kanang
Tagaladyo na ni tan-aw no. Daghan kaayong salamat sa inyong pag-subscribe ug pag-tan-aw sa akong videos. And then si again happy birthday ang nag-celebrate sa iyang birthday nga na siya sa California. And then Zin Taguba from Cagayan. Asya ako dapit nagpuyo sa Cagayan sa una. Nagpuyo ko sa Consolacion sa gamay pa ko dito ko nag-eskwela elementary o high school. And then sa Burgos pod mi dugay ko sa Cagayan dito ko nagdako. And then the Pilandas channel teacher na siya sa Ubay ilang channel laaga pod. Mary Grace Smith Hamboy from Cagayan, thank you kayo. And then Mariel Ortiz from Japan, yes niabot na mi og Japan. Okay, ang atong viewer taga Japan na, thank you kayo no. Gan kajong salamat sa inyong pag-subscribe o pagtanaw sang video. Unta di mo magpuol. And then Salvi Arenas sa Dawis Bohol, Bulanon gyapon ni. And then si Emily Makilang from Davao. Yes, balik-balik og Davao sa una ba. Sa akong bana sa una katong pulis pa katong late husband ako nga pulis. Balik-balik mig Davao. Nindot ang Davao limpyo. And then Salvi Arenas, thank you ma'am. Madeline Elston from Cebu. Okay, thank you. And then Merlinda Caderao, thank you. Okay, so daghan kayong salamat sa ning tan-aw sang video og ni subscribe sa akong channel. Okay, ang ako lang mahimo magpasalamat ko sa Dios nga na ni abot mo sa akong channel. Unta na di mo magpuol sa ang pag kanang na ay tan-aw kanunay sang video. And then ang Diyos na bahala bawo sa inyohang pag guys, shout out ko sa ang pag-umangkon nga si Rizal's Vlog. Okay, tanaw nga yung channel mo chim-chim mo pangatawa. Baby Esquilia Gindulmanon nindot po ang channel. Okay, kang Kim Handog sa yung channel. And the most but not the least ang channel ni cousin, my first cousin Flormy Boholana. Yes, ako nang igagaw no dugay mi dagag may sa gagmay pa may magkita kay mang langyaw laging mga ginikanan. Ako ning langyaw, siya po ang langyaw. So man dugay nakita karon lang. Mo tong iyang mama ay papa gang papa first ang magsuon as in best friend pag yun. Mo to na kanang pasalamat ko dako sa iyang pagtabang. Okay, thank you kaayo po sa mga fans ni Floramy Boholana nga ni-subscribe po nako. Thank you kaayo, daghang kaayong salamat. Og pasensya na usahay ning ahong vlog no nga kanang na ay kanang magpakatok ko. At least makalingaw po usahay, makawa sa stress. Okay, thank you. And thank you very much. Wala kabutangan sa akong pasalamat og dako. Hinaot din mo magpuol. Daghan kayong salamat. Then, dako po kong pasalamat sa Dios nga nitagaan ko ninyo nga mo tan-aw mo sa video. Ang Dios nay bahala mo baos ninyo. Subscribe sa wala pa, like, comment para ma-shout out nako. Bye-bye. See you for the next vlog.